Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan ug malipayong adlaw nga ipapahulay. Ang atong hilisgutan karong Enero 20, giuluhan o gipili ako sa Dios. Ang atong teksto makita sa ikaduhang Tesalonica 2:13. Kay sukad sa sinugdanan, kamo gipili sa Dios aron mga luwas kamo pinaagi sa pagbalaan kaninyo sa espiritu ug sa inyong pagtuo sa kamatuoran. Mga kapaglaom, nining teksto nato karon adunay duha ka mga ahensya sa kaluwasan sa tawo ang gipadaya. Kini mao ang langitong impluwensya ug ang lig-ong buhing pagtuo ni adtong nagasunod kang Kristo. Ang pagkahimong balaan o pagkaputli dili buhat sa usa ka adlaw o tuig lamang, kundi sa tibuok nga kinabuhi. Ang pakigbisog aron madaog ang kaugalingon alang sa pagkabalaan ug sa langit maoy pakigbisog sa tibuok kinabuhi. Ang pagbalaan kang Pablo maayo resulta sa kanunay niyang pakigbatok sa iyang kaugalingon. Siya nagaingon, ako nagakamatay adlaw-adlaw. 1 Corinto 15:31. Pinaagi sa atong walay hunong nga paningkamot nga atong mapadayon ang kadaogan batok sa mga pagtintal ni Satanas, ang kadungganan sa usa ka Kristohanon kinahanglan tinghuaon sa walay hunong nga kusog sa pagsukol ug padayonon uban sa tino nga katuyuan. Adunay siyensya sa Kristyanismo nga kinahanglan hanason. Ang siyensya nga labaw kahalalom, labaw kahalapad, labaw kataas kaysa bisan unsa nga tawhanong siyensya sama nga ang mga langit labaw sa taas kaysa yuta. Ang hunahuna kinahanglan nga disiplinahon, edukaron, bansayon kay kita nagabuhat alang sa Dios sa mga paagi nga dili uyon sa mga nabatnan natong mga kinaiya. Aduna kitay napanunod ug napalambo nga mga hilig ngadto sa dautan nga kinahanglan buntugon. Ang atong mga kasing-kasing edukaron aron malig-on diha sa Dios. Kinahanglan atong umulon ang kinaiya sa panghuna-huna nga makahimo kanato sa pagsukol sa pagsulay. Pinaagi sa balaang paningkamot ug lig-on nga pagsunod sa matarong ang mga anak sa Dios magasilyo sa ilang padulngan. Ang pulong sa amahan nga gisulti ngadto kang Hesus didto sa Jordan nagsakop usab kini sa katawhan. Ang Dios misulti kang Hesus nga siya mao ang atong representante. Tungod sa atong mga sala o kaluyahon, wala kita gisalikway ingon nga walay bili. Kaysa walay bayad iyang gihatag kanato pinaagi sa iyang pinalangga. Ephesians 1:6. Ang himaya nga mikonsad ibabaw kang Kristo may usa ka panaad sa gugma sa Dios alang kanato. Nagasulti kanato bahin sa gahom sa pag-ampo. Daw unsang paagi nga ang tawhanong tingog moabot sa igdulungog sa Dios ug madawat ang atong mga hangyo didto sa mga korte sa langit. Ang kahayag nga mikonsad gikan sa nabuksan nga mga ganghaan sa ulo sa atong manluluwas mukonsad kanato samtang kita mangayo og panabang sa pagsukol sa panulay. Ang tingog nga gisulti ngadto kang Hesus nagaingon usab ngadto sa matag usa ka matinuon nga kalag. Mao kini ang akong anak nga pinalangga nga kaniya ako adunay kalipay. Mga kapaglaom, gipili kita sa Dios bisan pa sa sinugdanan aron kita mga luwas. Ang pagputli sa tao dili lamang inadlaw o tinuoy kundi sa tibuok nga kinabuhi. Aduna kitay paningbasugan kanunay aron nga kita mabalaan ug maputli ug mao kini ang pakigbisog batok sa atong kaugalingon. Atong tinghuhaon nga atong madaog ang pagtintal ni Satanas kay ang iyang tumong mao nga kita iyang malupig pinaagi sa kaluyahon sa atong pagsukol sa atong kaugalingong dautan nga kinaya. Si Kristo sa walay bayad gihatag sa atong amahan aron siya ang magaluwas kanato gikan sa gahom sa kamatayon sa atong kalag. Busa mangayo kita og tabang kaniya sa panahon nga kita atakihon sa atong kaaway. Magampo kita. Dios ug may gugmaon namo nga man sa langit. Salamat sa imong gugma kanamo nga bisan pa sa sinugdanan imo kaming gipili nga mga luwas pinaagi sa pagputli kanamo sa imong espiritu. Imong gihatag kanamo ang imong pinalanggang anak
nga walay bayad aron magaluwas kanamo gikan sa silot sa sala ug iya kining giako tanan didto sa Kalbaryo sa krus aron kami mabag-o o hatagag higayon nga makauban siya didto sa iyang gingharian. Sa ngalan ni Hesus. Amen.